Migo, wa kay lingaw diha hala tanawan ning video ug uban ni inyong gwapong amigo kay ilaag na to sa tagom ning buhulan nga chika. Karon nga daw amigo di sa ta magluluto ha. Uban nang sa samua amigo kay manlaag ta. Nya kay gikan pa man sa isla sa Bohol inyong gwapong amigo mo nang mosakay sa tagbarko. Nya amigo magsayaw-sayaw og lingaw-lingaw sa ta diri kay murag 7 pa ka oras atong biyahe. Nya amigo pag abot gali sa ban automatic mutapad tag sterado rug manok sa silingan. Hay abi ba na ko inyong gwapong amigo sa biyahe makaakbay. Naman day tanod nagbantay. Nya yung kuya nga tanod lipaton gamay automatic sleeping on the shoulder din ang chika na to diha. Nya amigo pag mata sa chika na tunda lang abuholana automatic tagom na ta. Nya amigo i-flex na pud ako gamay andalan sa tagom no nga grabe ka hapsay ug kahinlo. Di jud ka magmahay mo biyahe ka diriya sa mutang makita nimo ang mga palmira nga naglinya. Grabe ka lami sa mata. Nya pagkagabi amigo automatic night market dayon mi. Kaya atong ipakita sa chika nga buholana kung unsa ka hapsay atong night market diriya. Sukod-sukod niya tanaw-tanaw sa mga okay kay basig na mapilian. Uy giatay kayahin ni tatay na ukayan. Ay amigo si Paploy dayon si Jayjay. Tabuni yung mata paps kay basig makakitaglain ba. Nya amigo kining buholana nga akong dala automatic nakapili na pud siya giyaha. Nya amigo baktas dayon tapadulong sa kananan. Nya wala daw madaghan mo puday mga amigo nakaila sa tuwa. Amigo wan ay daghang istorya magpicture-picture sa tadiriya. Nya amigo shout out sa inyong tanan unya salamat sa inyong solid na suporta sa mua. Nya human na amigo maragutom naman aw mangaon sa siguro ta. Grabe yun si Paplo Jayjay ba sweet na lang yung kining duha. Kunya kining chika nga bola na natong dala. Sige tanaw sa tuwa. Siya magusto niya kauno na ko siya. No way. Sabi pa lang isibuy ta. Kaon nag imuha diha ayaw nag-asa nga hungitan patika. Berti ba? Uy, kaway-kaway mga taong gagmay. Nya amigo kay buntag naman ilaag sa nato ning buholana nga tirador og manok sa silingan. Ato siyang dalon sa mga beautiful spot diri sa tagong. Kung ako lay pangutan-on migo. Aw, siya nagwi pinaka beautiful para sa kuha. O di ba? Aram nami ay alang gwapaha bayhana. Agoy yung gwapong amigo na tukaran na pud magluto na pud ni ron taon-taon. Nya amigo ang una natong suruyan ang ipak nga pwede ka bandingan sa tanan. Pwede magbanding diri ang mga bata, tigulang, mag-uyab, batanon, magbarkada bisag unsa basta kay di lang mo moadto sa Imborlad ha. Nya amigo ang sunod na pud diri ta sa Tagum New City Hall. Amigo kung gusto gali kang mag-jogging, mag-exercise, magpasingot, pampatanggal sa panuhot, aw amigo ay na pagduwa-duwa dira adto na diri ah. Nya amigo kay nag-exercise man ka klaro kayong gigutom man jud ka di ba? Automatic adto ta diri sa dakong kabaw kay sa Landurian Tamutilaw. Ambot lang migo ug asa siya nalamian sa kuaba o sa durian. Ya migo pagkahuman, historical na pud atong adtuan. Kay migo diri nimo makita ang museum sa City of Tagum. Ya migo pag ikaw gigutom, gawas lang gud sa museum. Kay daghan kayo dira amigo og street food nga pwede nimo kapilian pero ako migo, lami jud kay tilawan ang tirador manok sa silingan. Nya speaking of tilawan migo nya di sa mi magdugay ha. Hinahinay nagbat si inyong gwapong amigo kay napamilugan nga gusto namong adtuan. Basta migo di lang ko magsaba kung asa mi padulong ha. Kay ako ara gyud siyang patilawon og Tagum's best. Nya migo kita-kits sa punta sa next video kay basig magluto na pud ko.